Maring, happy birthday. Maring. Huy, ready na ba ako kay ganhan ako diha. So, kanina, lagi din taon ko aba kagikan Japan, kay para pagkaabot. Lagi. Guys, gi-invite ko ni Maring Inday kay birthday malagi niya karon. Happy birthday Maring Inday. Hoy Maring. Buntag pa ko dani niya nang imbitar. Ako kunoy luto sa fried chicken or unsa man manok batua nya. Kay nagkuan man lagi, voice over man ko sa akong Facebook page, mao nang nadugay ko. Nya karon ready to go na dayon ko kay adto ko sa ilaha. Birthday man karon niya, gi-invite man ko niya. Ko daw daan ingon si tita. Oh, ay kabalaka. Nya, Kaligo daan kay ikaw lisonon. oh. Nya paingon ta karon dito guys, ibilin lang sana ko si Mio kay muuli naman dayon kog dali-dali. Hoy Maring, bastaan na ako diha ha. Oh, Alam makuha nimo ang imuhang kuan karon, sweldo sa kuan sa next month. oh. Ay, congratulations, may gani, no? Sige, anhan ako diha. Guys, paingon ako dito sa ilah ni Maring Inday. Mio, babay sa mami ha. Babay sa Mio. Kay mauli raman kog dali-dali radahin ko guys. Kay ginuo ko. Abot ako dito kung may makaon-kaon, uli dayon. Bitaw, charot lang. Unya na ko ba mahog sa baboy pag kuan ka na ang uli na nako. Maring, sige na Maring. Oh, sige na, bye-bye. Ingat, Amping, I love you. Sige, salamat. Bye-bye. Happy birthday. Ato na ko, guys. Unyang kani Dani, dili lang ni nako sira Dani. Kay naman si Mio. Unsa man? Muban ka? Ha? Ayaw na lang uban ha. Kay hapon naman. Ha? Dili na lang ka ha. Unya na ka mag-am-am. O, naisani na Dani ni Mario. O, naisani na Dana ni Mario. Kana imong duaan ha. Ya, ato na ko, guys. Nya, kay wala man si Sherwin diri. Kay wala na nag-uli. Kay ag-adto na ko siya sa Manila, ambot lang ug unsa ka tinuod. So kanina Dani ako ipasiga, din ang kanina Dani ipasiga sa dinina ko daan Dani. So karon diretso nako. Ladagom ra ba kay sa ubos basig. Mabasa ko ani. Oh. Basig mabasa. Na nagawas nako, paingon ako diha. Uy, nagwan diha wala. Wala nagwan diha Mareng? Mareng. Nagwan diha? Nadagom kaayo sa ubos. Oh, may lang. Ahat, nagyaw-yawa man yung cellphone. Baho ang kuan sa baboy. Sana man. Hala, dagom kaayo guys. Baho ang kuan sa baboy. Tangkal sa baboy. Uy, ginuo ko na ingo naman taon mo dani sa wakwak. Unya naman ako kuanan. Banwasan. Nya diretso na ta guys. O lagi paingon na. Baklay na ko. Yahat. Ang bahog nga kuan kay ultrapak baho kayang tai. Woo! Nagyahak. Nanimaho ang kuan manong tuto tangkal. Baho ang kuan sa page nga akong gipalit. Wala ka na nang banwasan. Lagi banwasan. Kagabi na nagsigi ko banwas kagabi nama di si Madam Joy Danio. Nangsa ka na kuragi de ka? Kuragi ko Diam ko na si Sherwin Kanus karon. Adapit. Daw la jujoy. Nagunsa man? Ubang ano sa taga dito ko nung ubos. Ngano man? Nagunsa diha Joy? Nag-ingkod ra. Nya. Bawo asa to sila nagmotor naman sa. Pila ka bag sila di ay? Duha. Duha ka bag sila? Tulo tanan sila sakay sa motor? Di man duha ra. Duha ra sila. Bahala siya ug asa siya paingon. Magihaw ang manok di ay. Dito sa inyo. Si Rimon ang nag-ihaw dito. Dito ba sila nagkong nag-uwan ba ya? Nya. Dito sila nagkuano. Kana ang dito sila nag Ihaw. Gikuha man ko dinhi. Oh, kuan. Kadlawon gikuha man tuto? Di oy. Kabuntag na kabuntag. Pagkabuntag na. Oh, sayo. Sayo Uy, di buntag. man pag anak nila kay naana wa ila dala. Nag-uwan man giahat. Sabaw nga po nagdala si Sherwin sa kabok. Pagkabuntag sayo gidala. Gibalikan na sa dang isa. Oh, isa ko balikan. Magiahat nag-uwan man. Agkuha sa ko sa payong. Nagit ko. Agadto ko sa ubos gihak wala koy kuan. Wala koy content karon na kuliray kusog kayong uwan. Na. Impas taan. Kuha ta sa payong.
Niya magkuha kog jacket. Miyo, dani ra kami yo ha. Nagiahak gid siya. Kusog kayong uwan, palpak na itong plano eh. Dani ra kami yo. Ginuot ko. Mag-jacket na lang ko. Ano itong jacket na pula, Dani? Hay, giahak na. Palpak man ang plano, oy. Wala. Isa man yung jacket. Giahak na wadaan ang sa tagana, Dani eh. Di lang siguro maglakaw ba? Ano naman? Kay uwan. Murag paingon na ni sa gabi nga uwan. Ano na style sa ako? Dana ka niya. Uwan man guys. Magsuot na lang ko sanina nga basa-basaon ako paingon sa ubos. Kay bahalag mabasa ko. Kay kania ako ning hubuon. Kana sanina nga kuan. Kay para diretso ta sa ubos. Bahalag mabasa ka. Hindi ara. Ang ubos ka ha. Wa ba ka nag-uwan dito sa ilahan ni Maring Inday? Bahalag ng ako. Niyo, masuk kay buwan niyo. Ma. Ay, tamang-tama. Ako sa dayon banwasan ang tangkal. Diyan ako diri sa ilahan ni Lilin og nakailis na ko kay grabe man akong basaa kay kusog kaayo ang ulan dito sa bukid. Kauban na ko si Bintoy moadto nami dito sa ilahan ni Maring Inday. Nya modali-dali sad ko ani kay si Mayor ra isa dito sa bukid. Tan-awa mga manang. Paskor, grabe ka kusog kay ulan sa bukid pag abot diri sa ilahan ni Lilin kay walay ulan. Ginoo ko. Mao nang basa kaayo ko. Nya si Koreana. Hi guys, what's up? Si Bintoy pod. Hala, abang-abang na lang guys sa mga kaganapan sa birthday ni Maring Inday. Kay murag na asyay daghan nga mga handa. Naglitson siya? Kani si Koreana bahot-bahot sa ni si Koreana mura sa ni siya unggoy-unggoy style. So, ha? Busy man si Bintoy sa iyahang chat-chat. Hala, naay naghatag sa ako ang pagwapa. Thank you so much. Sana all kaayo. Matagi. Dili, tagi. Saban pa dani. Kulirog kami. Ha? Kung sa pandili ka guban? Pagkabuang man ni si Bintoy na ingo magini sa iring nga bidli. Di anata. Hi, Boseng. Kapaingon? Og sa dihang dian ako diri sa ilahan ni Maring Inday si Plo. Si Plo. Si Uloy, nana si Mamay, kuha pisik. Hi guys. Ama pisik. Asa pisi? Og sa pisi. Ay, kahiyaw ka na mag-inom dito sa likunan. Oy, nakakalikod jud ko sa uwan. Huy, namibis talaga kita, day. Saan ka galing? Dili na ta mag ging dili naman sila mag-amin kay igagaw naman. igagaw naman ta. Kay si Angging ako man ayaan.
Maring, Ako may amin. where are you? Nasa kusina si Ha? Dala si Maoy dali. Unsa man magsulod ko maring dili. Ang sexy naman na. Ang sexy. Si Kuyawan ta kay basig mabuyagan ta kay Martis ra ba ugma. Bitaw guys, diyan ako diri sa ilahan ni Maring Inday na ni si Madam. Nya si Maring Inday busy kay sa pagluto. Para ka mami bay PC ka mami. Ang unsa pisi? Si Di na kinanglan pisi-pisi, diretso na. Hala, oy, perfect. Happy birthday, Maring. Thank you, Mare. Manginaot ko nga wala ka na suko. Wala man. Guys, kay balo ka kaganiha lagi, gi-invite ko ni Maring Inday, naging siya nga ikaw pagluto Maring sa manok. Unya kay naka-focus man lagi ko sa akong Facebook page lagi unya. More on edit baya ta. More on voice over unya dili baya sayon mag voice over no kay pareha sa ako ang bag-o pasad ko ang sugod-sugod paghimo sa voice over mao nang agkadugay ta balik-balik ta sa atong istorya. Unya humanda akong upload kaganiha sa koan sa akong Facebook page, nagkontak dayon ko niya, na siya nga kaganiha ra kagiwat unya. Asa ka na ba? Mao nang karon nag-anha na dayon ko diri sa ilaha. Nya kusuking uwan lagi dito. Nagpa-uwan-uwan ang bayot. Nya pag abot diri wala man day uwan diri. Ala oy. Magwan day. Na kusog kay uwan na. Dito te. Kusog kay uwan. Lagi na upload na to DJ karon nag-upload siya ba nga nag-uwan daw 2 minutes pa. Oh, Wala uwan dito sa buki di ay. kusog uwan dito. Lagi kay mo nag-upload man siya sila ni Auntie Lisa. Oh, dito siya nagkuan, dito siya nag Nagkaon sila saging. Oh. Nakusog uwan. Hala guys, naa siya flowers. Ako wala ko yung nakahatag ni Maring Inday nga flowers. Tingubo na lang puhon. Diya pa sad isa oh. Yaman na, bliss. Kablis ni ah. Basta may ano. Basahon nato. Atong basahon ang message ni Bliss sa iyahang kuan. Yang mother. Dear mama, pasaylo ako. Kay ngano, tapulan kaayo ko, di ko pahugas sa plato. Sorry mama, happy birthday. Ug manghinaot ko nga daghan pa kag laki. Na, kaya kuyawan masatara ni. Kuyawan masatara ni maring message di ba? Bliss. Grabe ka misis na. Makulbaan lang tao. Unsa na be? Para sa Lasa. sinog ba? Guys, alam ka nag-vlog Mareng? Hello guys. Abangan ninyo ang mga kasarapan sa handa ni Maring Inday. Thank you so much sa mga blessing na nadawat ni Maring Inday. Sa lahat-lahat, maraming salamat. Ready na guys. Unya si Maring Inday, blooming kaayo karon. Birthday yan niya, di blooming yan. Gani. Handa ko ano ni Bio. Iba talaga pag may magmamahal. Iba talaga pag may nagmamahal. Luhan. Yan namin mahal gani patalikuan na. Lumnik. Akabuang sa ning lumnik. Ha, ang sa Maring? Mga pamilya niya na akong kinakusgan nga Jumiga nga burikat. Tanawa. Version pa kayo nagtotoy. Bigyan. Di bawal na siguro sa YouTube. Video na maring. Naa medyo. So di ana sa ta diri sa gawas kay atong samukon si Juby. Di ana siya na prepare nga lasa. Upat ka kuan. Sige na. Ato na ni butang dito. Ready na ni Be? Yes. Sakto na ni salami. So karon ato nang i-plaster dayon diri. Pagka blooming kay ni plo murag daghan kay nik dugos na kuha ba. Isa ka kuan, isa ka. Dani, Yan boss. dana. Unsa ging? Isa ka Wilkins. Isa ka Wilkins di ay plo-ploan. Og sa dihang nakakarga na dani sa lamisa ang mga pagkaon ni Maring Inday nga gi-prepare para sa iyahang birthday. Naay sinugbang bangos nga naay pipino, naay pansit nga naay repolyo, naay kanon nga init kaayo, di apod sad watermelon nga nahiwa-hiwa na. Di atanan guys. Hala, happy birthday Maring Inday. Di ara naa na pod sad ang iyahang campaign table. Ang sa man ni adi ay Maring. Sila ba yun? Ah.
Uy! Murag kuwang diha sa imo ha. Ay, misa, ibutang ang misa. Makuha na na yung bangko. Ayun na. So di ana dani na plaster ang dihang Coca-Cola ni Maring Inday. Oh, Kuha na ang basket. Ganun. ha? Wow! The cake is here. So mao to ang butangan Maring. Dani na lang nato ibutang kay para nakaseparate ang cake. Hala, oy. Happy birthday Maring Inday. Thank you sa mga blessing. Thank you sa help, sa safety, sa food. More and more food to come. Kunin mo yan ang cellophane Day. Tapos ito ay i-ano na natin. Chocolate na. I-open na natin. Ito bliss. Tanggalin mo yan. Hala, oy, perfect kaayo. Di ara. Hala, from Red Ribbon. Guys, ay, Maring no? Hala, from Red Ribbon, guys. Kuha na siya, bliss. May basa ha, kinsay naghatag. Atong basahon, guys, ha. Di ara, basahan ninyo. Di ara. Atong basahon. Happy birthday, my Inday vlog. Happy birthday, my Inday vlog from Bisayang Afam. Ala buring lagi ka na naman apam buanga ka. Bisayang Afam kinsa ka ha? Hala oy, congratulations. Hala tulo ka buok sosyalan kay ang kaning isa. Happy 40th birthday Maring. Maring Tita Tita Betty. Pretty. Tita Pretty. Ang kanang isa from Sir Ruby. Kisa na Maring? Well. Ay, Sir Rowell. Si Hala, oy, sosyalan ka ay. Hala, ayaw talipdi, ayaw salipdi, Blaze ang kuan. From Ana. Bisayang Afam. Oh. Asa mo na naa siya Bisayang Apam ha. Oh, asa pa mo. Di akin na yung ano. So much sa mga donors. Hala, huy Blaze asang kuan. Asang isa ka ingani. Kay kani para dani man ni siya. So dani na kana siya iluglog oh. Asa man ang duha? Asa man ang duha? Ang isa. Ako ni isa. Dahil isa, kuan. Dili na bi kuan biyo sa kahati. Kana. Ang isa wala kay Maring. Hanggang nalaan na ita. Mo ba? Wala. Hala guys, salamat kayo kay ang regalo ni Maring Inday nga teddy bear ihatag sa ako. Sorry na lang dai, Gilard. May kapalit. Oh. Flowers pa yun. Oh, with flowers pa. Hala, mura sa tag celebrity na. Dawata ang imong gula. Kay Oh, ikaw di na ara. kadaog karon. Ikaw na kadaog sa DJs karon. Hala, happy birthday Maring. Bongga kaayo guys. Diya oh, di ba? Unya na pa siyay ko ang regalo dato nga ko ante. Teddy bear. Kaayo. Oh, dako kaayo. Ako na naa. Hala, ang likod bitaw dani Maring. Ang likod bitaw dani ang sulod kay Bulawan. Kanila mo. Hatag. Dahil na kita. Hala, salamat kayo Maring. Thank you so much Maring Inday. Tutot na sa napakulay. Bitaw dako kaayo. Okay ra ka? Hala, thank you so much kay gihatag ni Maring Inday sa ako Tarong, usa ay prank raman di ay. Ala, sorry kayo. Sorry Maring ha. Abi na kog ako na. Hindi kayo na kung ano na ko teddy bear. Balag wa ko'y laki. Basta na tayo layog-layogon ka na gabi. Diha. Hala, oy, bongga kaayo. Hala, sa naghatag dani, thank you so much. Kay balo ko kung kinsa ang naghatag dani maunang ingat and God bless and more and more blessing to come. O ka ba daw? Tay kung Kanang binli na lang sila. Dili mawala ang picture pag naay handaan. Ilabi na sa birthday, so picture sa amin. O sige ka na. Lingkod na boy, kay para makita boy. Sige, pinduta. Okay na? Oh, si Jongjong ang among kameraman. Human na? Ali dani ya. Kasara pinduta ya. Kalima na siya mag-chat. Oh.
Oh. Smile, smile. Bali na? Last. Wala! Oh, mahugas sa kamot. Ang di mahugas sa kamot, dili pa kanon. Ha? Aha, kadugdug na balay ulo. Wala na, malalanggan. Tanaw sa baling. Sige. Nangsa man na. Wala. Dala rin na. Ano lagi? Serving spoon. Madam, alin na madam. Happy, happy, happy birthday! Happy birthday, Maring! Oh. Ang mag-pray, si auntie na lang ang mag-pray. O sige ya, ay sige ya, ikaw na lang mag-pray ya. Ging, ikaw na lang mag-pray, Ging. Ayaw mo bata. Sige. Ayaw sa mo pag sirok-sirok kay ag-pray. Ayaw. Walay mag-isi. Walay magkita niyo po na. Oh. Ayaw mag-pray ha. Banta na mag-isip ha. Ay, sama sa baay lagi kay Ginoo ko ag-ampo sa kita. Magbalik-balik kay tagpangaji og nay makita na kong ipon. O sige, sige. Amen. Ido ko ang ulo. Aga katawa ha manon ni si Iboy noon. O sige na, sige na. Sige na. Ido ko ang ulo ug manguros kita sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghan salamat sa adlaw karon nga natawhan ni Maring Inday. Manginaot ko nga dugang pang katuigan nga moabot sa iyang kinabuhi, ilayo sa disgrasya ug kalautan, ug hatagi kabaskog sa kalawasan kauban sa iyahang pamilya. Karon ang adlaw niyang natawhan ug manginaot ko nga malipayon siya. Ug di ako karon diri na nagbo, di apod ako mga kauban dani na nagbo, manghinaot ko nga mabusog kami sa iyahang gi-prepare nga mga pagkaon. Ug daghan kayong salamat Lord sa grasya nga imong gihatag sa ilahang pamilya ug diri ra ko taman. Amen. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Guys, mga una ta. Mama, ay. Manano, mama, nangingita. Nangingita na ko, mama. Wala, mga untanan. Maring, Ginoo ko, maring, nagsanin naman sa tinduga diha. Sa mga una ta. Ako ng teddy bear. Ha? Ako ng teddy bear. Hayaan mo yan siya kasi ano yan siya diyan. Mga on. Pwede kaniraw? Sige na yaya na di na ka makakaon. Ako na lang ibalik dia bigyan ang pansin. Kamay lang ang matara. Ate. Wa man lagi ka nagkaon. Agoy, murag lahi ang gihuna-huna dani ni Plo-Plo ba? Ha? Dara. Una siya kay. Hala, very good kayo. Lekson ang iyang ikuan. Lekson ko no ang iya ha. Kinsa? Maningkamot ikaw kamuhag og daghan. Hoy, Makatigong kadus aka mamuha kay maguban ko kay naay nag-ingon maring gichatan ko. Naay nag-chat sa ko, nag-chat gid sa ko ah. Oh, ha? nga fake ang dugos. Oh, fake kuno ang dugos. Isa nga na sa imong diskarte bayot, imong ilaron ng mga tao mamaligya kag dugos. Nga fake man na imong dugos. O uban na ko plo-plo nga mamuhag ka kay ipapaak to yang mata sa putyukan. Ag nagutom na yun. May paig doon ang alin kay. Iyon makangapik dali ni baron ta kami pamuhag. Grabe lagi kayo mga. Grabe kayo kay dito lagi sila mo atake sa ako sa Facebook page lagi. Okay, di man sila ka-message sa Dili sila ka-comment sa YouTube. Grabe na yun lagi maring nga. Fake na ang inyong fake na ang dugos nga imong ibaligya-baligya unya imo na laro ng mga tao.
baga gignaw lagi. Sa pink. Uban ko plo nga mamuhag ka. Kay Ikaw saka. pandakpong tanang putyukan do ihapak na siyang naong. Ay, ginoo ko laguton ta ginoo ko pero basher man lagi. Salamat sad. Tulo, tatakong pakyukan, ipadala niya. Lumi ka may bihan mo. Ipajian kita ya. Agi mo lagi siya nga agilasan ko nimo bayuta ka murag wa ko kailag dugot, kaila kong dugos. Lagi mo siya nga dalay dugot nga puti. Buang yun lagi. Wag yun buot Ang lamang kay. dugos, klase-klase o color. Ito! Ay, orange pa ayon, naapoy clear lang. Mo lagi nga aglaguton ta kay Depende sa variety sa bulak nga ilang ga si baon. Grabe lagi kayo. Manang kalima rin yung dugong. Mabaraw. Kalima dugang si Jose. Pagkakulo lang namin mo. Kalima kuno ka nagugang si dugang si. Ito sa pan. Ang butera, Okay. Bisayang apam. Mukaon ko sa imuhang cake. Ito tayo. Kana maring ako na maring. Uy, boy Kana maring ako na maring. Hala, dako kayo. Thank you so much. Bisayang kiat. Yatagan jud ko ni maring Inday sa Bisayang kiat nga cake. Oh, Bisayang kiat. Bisayang apam. Bisayang apam, sorry. Bye-bye nun ka mag... Karon atong tilaw na special ba ni siya kay ano, red ribbon. Tilawan mo. Hoy, namimiss talaga kita, Day. Ha? Guys, Ha? tanawan yung mga naong sa bata nga kung Sa hindi kayo 50? yung chocolate. Ay, oh, nung isang araw. Hindi ko ah. Hindi ko alam mo. Ah, oh. Ako, hindi nang inagdi mo na baon-baon. Hurot man dito. Daghan man kaayo ta, nya gamay ra man ning chocolate nga. Chocolate cake ni sa yan ako daw makatong gabi. Ato lang Itong sa Cavite. Kinaw. Ageng. Okay. Maring happy birthday.